Ay, good morning. Grabe ka kuan na gid nga tong administration ro no. Gidali-dali gyud nila og dakop si Senator Marcolita ba kay mag-start karong adlaw ang first impeachment ni BP Sara. Unya, ang purpose day nila nga dali-dali og dakop si Senator Marcolita para walay maka-cross examine sa mga himuon nilang witness o dalahon nilang witness dito sa Senate. So kabalo man sila nga si Senator Marcolita lang ang kuyaw gyud nga mo kanang cross examine og mga piki nga mga testigo. So ilang gibuhat gidali-dali gyud nila kay plano gyud nila nga i-impeach gyud si Sara. Labi na karon kay nigawas ang desisyon sa COA nga na natarong gyud og paggasto ang iyahang confidential fund. So wala na, weak na ang ilahang basihan nga paggasta sa kanang unexplained pag gasto sa kuan confidential fund. Ang problema nila tungod kay si Senator Marcolita ramang gyud ang banggitan nga abogado nga senador nga potential nga mao gyud mo cross examine sa ilang mga witness, gidali-dali gyud nila dakop tanawa. Karon gyud nila gi-execute ang warrant of arrest nga karon pod magsugod ang impeachment trial nga gisang-at nila laban kay BP Sara. Grabe gyud nila ka garapal no, grabe gyud nila ka hadlok gyud ba nga dili ma-impeach si Sara. Hadlok gyud sila tanan kay once nga mahimong presidente si Sara na hurot gyud na sila panagot kay halos sila tanan presidente, kabinete, hangtod na sa mga congressman, senador, puro sila nga nakabenepisyo sa grabing pangawat sa kaban sa ato ang panudlanan sa kagamhanan. Unya kay dili man sila pasayloon. Ang nagingon naman si BP Sara nga ang nakasala sa iya personally kadtong miatake sa iya personally dili siya mo ano tawag kana mo revenge kanang dili siya maningil ana ang iyang paninglan kadturang nakasala sa bayan. Unya kay halos-halos man sila karon nakasala sa bayan, mao nang gibuhat nila tanan nilang mahimo para madiskaril ang defense ni BP Sara. Nya sa gikaingon ko na si Senator Marcolita raman ang murag siyempre kay appeal man sila sa kanang murabag kanang judge ba, sila man ang magtayo mubarog karon isip judge. So siya ang usa sa mo cross examine sa ipresenta nila unya nga testigo. So dali-dali nila para makuhaan gyud og potential. Grabe no. So kana lang atong update karon, nadakpan na gyud si naaresto na gyud si Senator Marcolita. Og unsa may atong mahimo ana magsigilan tagaw-taw ani, magsigilan ta ni kuan kay ang AFP og ang kapulisan dili man gid na sila mo protect sa katawhan, kaya ang ilang protektahan karon kinsa katong nakahatag benepisyo ngadto nila. Ana lang, daghang salamat sa pagtanaw ning ako ang video.